What's up guys? Magmukbang me together with Miss Julita Alcosero. Ay, sorry, vulgar na. Awan na ni editay. Mga unta. Ha? Kita ka ni? Sagpa mo pa, ah? Sagpa mo pa. Oh. Paak. Sa pagkaon day? Dukdukon. Suka nga. Namuton sa ato. Ay. Uy, lagpot na. See the difference? Difference yung mata. Tambok ka guys. Tambok na. Diet ni guys ha. Ta. Then ganigikan? Sa dagat. Asa ka na ng puyo no? Kamalisod lang. Asa namang buwan? Hindi. Sipod pa. Sipod pa buwan. Ang buwan. Limaon na. Talos na rubuan. Uy, napay food. Kulitog day. Apa? So ganito yung kanon mo na. Hindi kan sulod na. Ganyan ang pag-open dito. Sandali lang po. Kasi kapano nga. Asa ganito day. Ano yung ito? Dire. Kaya mo yan. Ano ko na? Kumana may kaon guys. Unsay nga na ni? Nagtiko kay mga gors. Nescafe. Nescafe. Masuk day? Masuk na? Bukan ako eh. Bye! Adios!